Kuya, ano na to? Pista man ta sa ato. Anak, perte ba na tong pagkapordoy na ko? Agintay, kahanda-handa, anak. May pa sila si Inday Dangas na ko. Naka-prepare dyan ka ay sila. O, napay kurtina nila, lamisa nila. Nakakurtina-kurtina pa. Apa? Laina, ni maunya. Kita rawili handa. Magutom, lagog ka ayo, mado. Wala po kag-i-invite ni Marites. Wala, kay mga anak magunila. Dagko da tagkaon. Sirok magugay ka mauy. Takihon daw nato kadto dito. Try lang nato ba? Pero magdala tag silupin na. Taon. Ay, daghan matag smooth dira. Tara. Gutom na jud ko ba? Tama na dala. Halaan na sa kanya tanan ging sudan kay pa. Pwede pang tulo nato ka adlaw ang konsumo ba. Init-inito na nato. Ikaw di bahala sulod ani tanan. Mapuno gid ni ba? Akong mama na smooth. Akong mama na smooth. Ay saba. Agoy, tama-tama. Way tao ma. Ay, na-timingan dyan nato mo. Ito oras Inday Dangas na. O, kan. Kadangas rang agi tanawa o. Mga buhok, ay buhok. Ayo. Dai. Dai mong mama dai sa Inday Dangas dai. Naman diri yan, nagkuhan diri sa mga pagkaon. Mista dai inyo ha dai. Pwede ba makikaon diri dai? Mamista lang unta mi dai ba. Bro, kabantay mong ibidaghan magid mo gahanda dai. Para naman ni sa mga bisita, waman mo ilabot ani sa budget kay mga dagkok ay mugkaon. Grabe po ni sila, uy, pista manggaling sa ilaha, pero manaway pa man sila dakot tagkaon, dapat sila tanan mga bisita nila kung dako ba o hinay makaon. Tanawa magingna, di kag dako kag kaon gamay lagi mong kaon. Asi ko nagtungol nimo guba ang gurong atay nimo ma. Lapos-lapos sa manguding akong lubot day. Pagkaon lapos diretso. Awa, ingno na lang to sila mga sulod sa mga pamilya. Sulod ta uy. Pista man di man sila makabuot. Yanda mi smooth nimo ha. Naa na diri daan sa bulsa. Ma, tanawa man na po ni mga dagkok kaon diri. Ati-atik na po. Mangita kay mga on daw sila. Sa diri bi kinalagot ko ni kinanapo ni mga dagkok kaon di na po gakaon mga bisitaan ni. Kita mo din na. Nga, Ingna. Agoy ang pangit man ganing libat. Napa ding inahan niya o nga, mura man ikandi patay gutom magkagdaguay. Usa, dali mo sulat dali. Dali na mo. grabe po, pasudlon ta pero pasakitan pa man tag istorya, ingon pa man tag kanding nga. Ingna patag libat lagi tinuod man pa kana sa amin. Makakaon lagi tarong sulod tabot do na to yung pagdalon. Ay, ready mo smooth nga color green. Basi nagsalig mga piso diri sa mua. Lugo sa nga ano ba? Oh, nagurunap pa ako gulak, wala pa. Ang yung magpatay gutom di kayo mo ba no? Sige, mangkay ka ma, sirok mangkay ka. O gari, patangara ka sa mong mama, wag pay. Kusog mo ka, pasal sa payata, asa gibyan, pagbayan niya, dako ka yung ulo. Mo gani, dako ulo, ikaw dako mata. Isa lang pa rin mong mata po di mo, nalibat naman na pikas doon sa tutan, pikas sa pagkaon. Grabe, parang matahan na, oy. Personal lagi ko. Adi, sige, pangano mo. Thank you. Ay, sama siya, dala magsulapin ha. Sige, pangaon ha. Torot, inigang ako ni Has, kwinta ni kabuo. Dapat si isa lang, palabi. Sige, pangaon ko diha. Ikaw ba na? Upat man yung pananaw na. Kabalo na dyan ko alam. Paniid judaan sa mga kilid-kilid na. Upat gila nung pananaw, pikas diri, makita ang pikas diri. Pag malipat kayo hindi na nasron, ukita na yung mukod. Dira ka na nakusulupin. Guba man to yung iyang mata kang ano, di man ni 50, sa 50 man ni kuanat ko ni napulog. Tama gid ba? Kung tulong ka daw, pinito na gina. Ang gani, wala bete kaon Ina pag wala sa dira sa gawas ang Pilipino. matay min ay kay green. Green pud ang mga plata. Ay kung saba dala ikaw ni butang, sirok ba? Yung sirok kay bong. Asa mo na? Ha? Agoy! Puro ka po na sundaan! Ano yung pagawa sa sulupin? Di ba nag-iwan tao wala yung pagawa sa sulupin? Oh, Dila tayo na! Tato gisulod sa silupin na bumag naman na. Usay gisulod naman yung mga silupin din na mga bagag dawong, kamu pa'y mukaon, kamu pa'y manungsok ng mga pagkaon. Basura man to daw, bukog man to Inday Dangas. Bukog gisok-sok siya pante. Usa man na yung bihang gite, mukaon pag bukog. Para mo doon sa mong iro. Usa na imong gite, iro na kay mukag bukog. O, gusto yung makabukog. Bagag naong mo ba? Bukog. Bukog. Naibukog. Akong mama, murag bukog. Dakong ulo, akong bukog. Naibukog. Si bukog baga, dili ba ni bukog turon man eh. Si turon sok ba sa imong giti? Baka na lumpla man na ma.
Ay, lumpi din na, turon. Ay, kabawan, na ane. Baga, di kayo bugnaong no, kami pagkipakaon, kami pa yung mga suksok din na pagkaon. Ay, pag-uno, pag-din mo sa bisita ba? O, pata mo lumpia. Ay na, magbalik na rin ha. 50 na, 20 na nila bilin. Baho po kayo, sudanin niyo. Mas baho kag nawong. Diba? Awa, mapalpak na buda karon mo. Na ikaw manggod mo gitarong ug tago di sayo-sayo naman hinuong ka didto. Di na sakpan hinuong ni Inday Dangas. Gigot maguni mo sa mong itlog, kabalo kag magdugo ang itlog masamad kay sakit biya kay ng kuan lumpia. Na hinuong tay sudan ani pang tulo ka adlaw. Sige na lang. Nga na pod ta pila ka adlaw. Sige na lang tagbulan ay taawat ng mga palit para kaayo. Imo harama ang parat? Imo harama ang palit ang murag bulan? Parad na jugay kong ilog mo. Hello mga ka-team, goodbye. Hello! Thank you for inviting us diri sa Purok Oraya, Mankilam, Tagum City. I-invite jud nila ni Jomar o ni Jade. Kailangan bunyag sa among kinugos nga si Joe. Thank you. Happy Fiesta! Happy Fiesta!